Hello pa parts, welcome to Sir Parts Talks. Title nga to karon ngano daghang tao dili mangandoy og dako nga income. Hello, maayong adlaw sa atong tanan, maayong gabi, maayong buntag, maayong hapon, maayong udto sa atong tanan sa tibok kalibutan sa tanang mga Bisaya. Atong topic karon mauni nganong daghan tao dili mangandoy og dako nga income. Mangutana ko ninyo, ngano ang mga tao mangandoy og dako nga balay, nindot nga sakyanan ug bakasyon sa gawas sa nasod. Pero kung pangutanon nimo, gusto ba ka og dako nga income? Kalit lang sila mingon, okay na ko aning simple nga kinabuhi. Walay problema ang simple nga kinabuhi, pero usahay dili na tungod kay simple ta, kundi tungod kay nahadlok ta. Unang rason, gitudloan ta nga gamay ra ang damgo. Sukad bata pa ta, pirmi nato madungog, lisod kaayo kwartahon ang kwarta. Ayaw pagdamgo og taas kaayo, maging realistic lang. Pero lahi ang gitudlo sa Biblia. Sa Ephesians chapter 3 verse 20 nagingon, ang Dios makahimo sa labaw pa sa atong gipangayo o ginahuna-huna. Huna-hunaan ninyo na. Kung ang Dios makahimo og labaw pa sa atong mahuna-huna, pero gamay ra atong mahuna-huna, gamay ra pod atong pangayo. Ikaduhang rason, kahadlok sa responsibilidad. Kung dako ang income, dako pod ang responsibilidad. Pero nagingon sa Luke chapter 16 verse 10, ang kasaligan sa gamay, kasaligan usab sa dagan. Kung gusto ta og daghan, kinahanglan andam ta sa daghang responsibilidad. Ang kalampusan dili lang tungkol sa kwarta, kini tungkol sa pagtubo sa atong kaugalingon. Ikatulong rason, kahadlok sa kapakyasan. Ay uban moingon, dili ko mangandoy og dako kay basin mapakyas ra ko. Pero sa Philippians chapter 4 verse 13 nag-ingon, makahimo ako sa tanang butang pinaagi kang Kristo nga nagahatag kanako og kusog. Wala giingon nga pipila lang ka butang, ang giingon tanang butang. Usahay ang pinakadako nga limitasyon dili ang atong abilidad, kundi ang atong pagtuo sa kaugalingon. Ang kamatuuran, ang income musunod sa halaga nga imong gihatag sa uban. Kung mas daghan ka matabangan nga tawo, mas madako pod ang oportunidad sa imong kita. Apan ang tanan magsugod sa damgo. Dagang tao gusto og extra income, pero kada adlaw pareho lang ilang gibuhat. Parehong trabaho, parehong rutina, parehong income. Pero karon naay mga oportunidad nga ang mga ordinaryong tao mahimong makabuhat og dugang income, makapatukod og network ug makatabang pod sa uban nga molambo. Usahay ang kinahanglan lang mao ang pagkat-on og bag-ong butang, makaila sa sakto nga komunidad ug moingon og oo sa oportunidad. Kaya ang sweldo makapakaon sa pamilya, pero ang sakto nga oportunidad makabag-o sa kinabuhi sa pamilya. Ug basin, maunang nakadungog ka ani nga mensahe karon. Kay panahon na nga padak-on nimo ang imong damgo. Daghang salamat!